12 na. Ano dito siya? Oh my God. Nag-grande kag-ulan. Ano dito siya? Hindi ka ulan sa Saudi. Winter. Pero karon kay nag-ulan na rin ng winter time. Pero basta. Lit ang langit. Guys. Talig 8 man talig 8. Talig 8 lang. Talig 7 lang, talig 7. Wala lang nga. Ignorante lang ko sa ulan. No? Winter ka rin, no? Year end. Tapos, talig 7. Talig 6, talig 7, talig 8. No, thank you so much. Talig 7, talig 8, talig 6. Pasa nung car. Pwede mo ignorante. Pusog mo siya. Nahulat na ko ng bundak din siya. Ganina, ano lang yun siya, taligsik lang yun. Hindi siya makabasa. Pero karon pusog na siya. Yung drops, pusog na siya. Makabasa na siya, oh. Cement siya. Wow po. Malimpyo ang garahian. More pa, more. More please. More rain. Yes. Thank you. Suksok na. Sa tuwing mo lang ang hangin.